Election 2018. Election 2018. Mga kasama, eleksyon na usab alang sa mga opisyales sa barangay ug sangguniang kabataan. Tinggawas sa mga pangutanang kinsa ang angay ug dili angay botohan aron mulingkod sa pangatungdanan. Apan nakapangutana pagha kita kung unsa ug unsa ang importansya sa barangay sa atong komunidad. Karon mga kasama, atong sayron ang Gama sa Barangay. Barangay sa Kastila ginatawag kini nga baryo. Kini maoy pinakagamay ug unang unit sa gobyerno alang sa pagpatuman sa mga balaod, proyekto, programa ug uban pa alang sa katawhan. Sa pakighinabi sa DXDC-RMN Davao kang Commission on Elections kung COMELEC 11 spokesperson Attorney Omar Samama, iyang gisaysay ang importansya sa presensya sa barangay sa atong komunidad. Basically, money musugod, no, from barangay, then municipality, then city, then province, then region, di ba? So smallest structure siya. So makita nato na kung gwapo ang padagan sa barangay. So gwapo ang hierarchy, sa hierarchy medyo mas gwapo pod, no, pasaka siya. So kung gwapo ang atong implementation sa election sa barangay, dili kayo gubot, no, mo manggod ni ang first nga tao or agency of government na pwede mo address sa needs sa atong mga kababayan, katong mga constituents. Base sa updated nga talaan sa COMELEC, ang Pilipinas adunay 42,036 ka mga barangay. Diin ang Davao City adunay kapin kun kulang 180. Samtang ang mga botante sa karon nga eleksyon dinhi sa syudad alang sa barangay ug SK election adunay kapin kun kulang 900,000. Samtang gibana-bana ang anaa sa 300,000 ang mga botante alang sa SK. 54 ata sa first, 46 sa second, then 82 sa more or less 182 ka barangay sa Davao City. Dugang niini, gilangkuban kini sa usa ka barangay chairman ug 7 ka mga barangay kagawad ug karong tuiga aduna nay mulingkod nga mga opisyales sa sangguniang kabataan. Diin kahinumduman nga niadtong ulahing barangay election tuig 2013, giwagtang una ang SK. Wala siya SK that time. Gikuan siya, gi-scrap, no, pending ang amendment sa SK nato that time. Karon nga election na usab, usa sa mga pangutana og ngano kaha daghang Pilipino ang nagka-interes nga mudagan sa barangay ug SK elections. Sa padayon akong pakighimamat kang Attorney Samama, mihatag kini sa iyang personal nga panglangtaw kabahin niini. Siguro innate na sa Pilipino, no, na actually it's a good sign na ang atohang democracy naga-work. Kay daghan ang naga-file. It's a good sign na daghan ang gustong magdagan kaysa sa walay gustong mudagan. Yes, okay? Kay meaning nun, ang status sa democracy nato murag very very active. And for me, kung active ang atuhang mga citizens, meaning nun kuan kayo sila, vigilant kayo sila. They wanted change. They have been very proactive sa atuhang system karon nga election. So I guess it's a good sign. Mapulihan man o magpabilin sa posisyon ang mga mikandidato sa 2018 election, hinaot sa katawhan nga dili lang sila sa posisyon taman. Apan unta ilang hatagan og pagtagad ang ilang mga responsibilidad, isip tag dumala sa ilang mga nagkadayang barangay alang sa kaayuhan sa ilang ginsakpan. Serbisyong tinud-anay, alang sa katawhan ang angay. Alang sa election 2018, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, or MN. Election 2018. Election 2018.